Ugdaw sa sunog ang stockroom sa usa ka tulungaan sa General Santos City. Tungod sa kapaspas sa pagkatag sa kalayo, nadamay ang tulo ka classroom sa katapad nga tulungaan. Ani ang report ni Abby Caballero. Sa kuha sa mga fire volunteer, makitaan ang paglamoy sa kalayo sa mga kwarto sa duha ka tulungaan sa Barangay Dajangas West, General Santos City, pasado alas 3 sa kabuntagon adlawng Martes. Matud pa, nagsugod ang kalayo sa stockroom sa Pedro at Sharon Senior Central Elementary School. Nakita yun ako ang sunog dayon din sa likod. Siyempre nag-adtuan ko kay para makasiguro ko kung naabad diri gyud sa mo ang compound ang sunog. So pagkakita na ako din sa stockroom, siga naman. Dugang pa sa gwardya, dili kuryente ang hinungdan sa sunog. Sanglit pipila ka tuig na matud pang walay kuryente ang maong stockroom. Busa ginaimbestigahan karon sa kabumberohan ang uban pang posibleng rason sa sunog. Semestral break man god, basi naglimpyo-limpyo sila gahapon. Nagsunog-sunog dira sa kilid. Kumbaga pabayaan tungod kay baga man gud siya og kuan kanang dahon sa atong akasya sa kadugay na ba. So adtumita ganiya halos taga-tuhod na gani ang mga dahon. Damay sab ang tulo ka classroom sa Dajangas West Central Elementary School. Sanglit halos dikit lang ang atop niini sa stockroom sa tapad nga tulunghaan. Gibana-bana ang anaa sa kapin 300,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.